Pesta Senior Santo Niño, welcome Yugog diri sa Magsaysay, Misamis Oriental. Salamat kay tanan sa imong pag-anhi diri ug pag-abi-abi sa katawhan. Inaani ka malipayon ang imuhang mga kagupa diri sa Magsaysay. Pinangga ka na mo Yugog, unta mo balik pa ka diri. Ay kog biyay Yugog, wa pa ko kapapicture ni yawa kay Yugog, wa kay buot mong gibiyaan Yugog. Ngano man Yugog, naguna-una magaguli nga pa man ko ni uli. Nalubat ang cellphone Yugog, ikaw inungdan nga nung nalubat ang cellphone. Bitaw Yugog, dagang salamat sa imong pag-anhi diri sa Magsaysay. Salamat sa imong pag-abi-abi ang mga katawhan diri nalipay gubikan kay naa ka. Ug happy Pesta Senior Santo Niño. Inani ka mainito na nga mong pagdawat kang Yugog diri sa Magsaysay, Misamis Oriental. Welcome kay mo na mo diri. Unta magbalik-balik mo ug daghan pa unta mo matabangan nga sa mga tao nga nanihanglan. Congratulations day Yugog sa imong bag-ong car. Unta na nga magpabilin gihapon ka nga buutan. God bless Yugog, amping kanunay. So karon natong mahinabi ang mga fans ni Yugog, isa ka fans ni Yugog gagabi niya kalipay. Sa imong may istorya nga idol. Unta Yugog imo ko manood kay imo kong pasagdan siya.